talagsa na magabot. Kanunay na lang drawing ang atong mga sabot. Ana tong usa nga pwede ba Sabado? Siya daw ang bahala, si Ilimnong Sinako. Daling palipad ang uban kay naapay trabaho, pero okay ra ba'y nakasabot ko. Asa nang uban ba'y gimingon ako, katong muhilak mahubog sa muta to. Kung mag-in-English ba'y murag kano, naasay tiktambag nga magminaro. Di kalikayan ba'y nga magbulag-bulag, tuwan nas layo ang uban kay nilubad. Naay na si Manggay tungod nagpasagad, wata mo kalimti ba'y sukad-sukad. Amigong mga tunay ba'y kumusta sila? Bisag way mga tuyo ba'y kumustahon ka? Nag-iya-iya nagpakusgan, talagsa na magabot. Kanunay na lang drawing ang atong mga sabot. Ana tong usa nga pwede ba Sabado? Siya daw ang bahala, si Ilimnong Sinako. Daling palipad ang uban kay naapay trabaho, pero okay ra ba'y nakasabot ko. Palihugos mga amot ninyo, ako ray mo adtog balitog bino. Kinsay magpaapil diag sigarilyo, halag kayo pulutan atong amigo. Ang uban nato nindot nagtrabaho, ana apoy uban sakto ra gyud ang sweldo. Pero bisan pagunsaon mag-usara tag baso, kita tanan igsuon wala ko'y mausog. Asa na kaha ang tapok sa barkada? Pwede bang mag-abot bisag panalagsa? Puro na ana may pamilya, panangid lang sa sawa. Atong isgutan ang kaagi nga sa una, mga panahong wala pa tay problema. Dili mabarya kwarta ang atong katawa, perming gaarangkada tungaan sa kalsada. At tanog gabi mabuntagan pa.